Bibilangin ko na. Bilangin ko na. Gawin mo daw, gawin mo Oh, ng pito. yun mga pitong bilang yan, ha? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, Nagabilang. pito. Oh. Nagabilang, huli yung isa eh. Oh, ikaw. Huli, di ba? Oh, ikaw. Oh, sige, ikaw. Ulit niya. Ulitin Nahuli. na. Oh, ganun, ulitin ko. Oh. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Oh, dito, pito. Oh, ikaw, dali, ikaw. Dalawang bilang, no? Ikaw. Ikaw ka, subukan mo. Ulitin ko pa. Oh. Ulitin ko pa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. O, ikaw, subukan mo. Sige. Isa, Ay, ginawa niya. dalawa, tatlo, apat, lima, anim, o, pito. Walo na. Wala sa akin. Pito. Ilan pa mo? Ganyan lang, oh. Isa, dalawa, tatlo, Tatlo, apat, lima, anim, pito, ikaw. Sige, ikaw. Isa, dua, tulo, upat, lima, onom. Bakit onom lang? Sige. Ulit. Yan naman unom naman lagi. Oh. Isa, dua, tulo, upat, lima, onom. Bakit onom naman lagi? Ganun onom lagi bilang ni mo. Ganun onom naman. Ulit. Sige, ulit. Ulitin mo. Basta ilipat mo lang siya. Bupulutin mo. Sige. Sige, nag-iisip na. Ulitin. Sige. Yan. Para makita ang tarong. Larga. Ready? Isa, dua, tulo, opat, lima, onom. Gidubli ka na. Tama, diba? Ang daya. Tama naman ah.